karadyo, ani anasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Unsa ka na, kupit? Makatabang kining ako nahuna-hunaan kanimo haring Aquilus. Unsa man lagi ka na? Kung ako ka nag-ikatabang nako, buhaton ko ka na. Paminaw. Wa siya yan. Hain ka siya. Wa siya magpahibaw. Kung asa siya pa yan. Basta. Maliid ko din sa palibot. Base na doon yung mga butang nga yung magkapahinumdum na ako. Isip ka pa yan. Dahang lang katabangan ko kung kugalingon. Kapahinumdum ko sa mga nangaki. Nahibaw kong nahiubo si Dayan sa kong paglikay niya. Pero ang ilang unta, asabton ko niya. Pastilan! Ay. Ako yun siyang gipogos. Ay, nga makabalik na yun din sa mansyon. Nagunsa mo sa siya dito? Ay, gahilak. Nangita ni Dong James. Tirang, tirang ka. Ako asay ko. Oh, lagi ka ba ako? Oy, tirang, sa imong paminaw. Buhi pagkataon to si Dong James. Ha? Ay, ambot Patay. lang, oy. Patay na. Maayo lang unta itahon ug buhi pa. Mausap. Pero sagad sa mahitabo nitong dapita ay ambot. Yan, ay. Hay, Ginoo, wasay ni Ginoo. Eh, ikaw Naloy ba? biyan tao kung dalaw raw eh. Mausap ko ay parihabi tao ta. Ikaw na di ay. Ay, gahinuktok in taon. Duha na sila sige hinuktok. Ay ang anak og siya. Namura na tawag manok nga gipangdongoy. Hada. Saba, oy. Ay, Ginoo ay Saba, taon. oy. Si wasay ni Ginoo. Si wasay ni taon Ginoo. Paminaw god. Unsa kahagang niyo o to natong palik ang tiguang tambalan sa? Naiya lang yung tabangan si Day Laura. Nada, Hay! Hala, sige. Ay nagdol ato tiguang. Kanan tiguang pag-an nga dako. Tiguang mamamarang. Ayaw na lang. Lamay. To pa yang bahay nga murag kaka, murag bayis kaka. Ay. Mangita taglain tinang ay nga magkatabang ni De Laura. Base kakita pa ko dito sa bukirang bahin. Haya mga babuya. Sayo kinangaon ako tawa po ko'y kaon. Bekit kiton ko ni usak baboy be. Ay, kada ka pangaguran ba ko ini. Ay, Ginoo. Kailap ka na ako, siwasay ko. Ay, Ginoo, kaya nagadok ka man ko eh. Abe, lugdo na ko ni ako mga mata be. Ay, tangtangon ko ginigtarong ni ako mga mota. Ang kadaghan masad ini. Nagkalata man nga. Ay, hala. Oy, nabangga ko sa punaan sa saging. Hala. Dili ang punuan sa saging ang imong nabanggaan. Oy, aba, tungo, vampira, wakwaka. Ay, gisag pa ako sa abat. Oy, Ako ang taon ni. ay, Si Lastika. oy. Maabat ka karon. Oy, kuyaw. Naabot ka man ko din ni sa amo yung taon. Wasay. Oy, Jose, di raman ni. Oy, di raman kapatawag kong iya taon. Okay ra. Tawagan lang ko giya. Ayaw lang. Masuko niya ka. Kalintyan ka, piti ni naon ako. Ay, batan nung macho para ba ni, para bang imong uyab. Haniyaman ka. Kung sabi ato ni mo. Sige, madam na itawan ako ni mo. Para dili sakit sa imong buod ba. Nganon niyaman ka. Kukuan. Si Radyo Manggit. DM ka agi. Nagkasuod pagkaspansyon ha. Kwaknit ka. Mas tiguang ka pa di ay na ako. Oh, Wa baya ka sa sus na taran sa mansyon. Ni akas as baboy. ay, di ay. Niyam na itoon ko sa as, baboy. Niyam na ko sigawa sa mansyon. Ay, wasay ni. Kung si wasay yung taon ni. Nalipat na sa wasay. Madam, o sa may ato ni mo niyam ka din Ni ako kay makigsulti ko ni Laura. Ang anak ni Your Andres.
Kuyaw! Kakuyaw yung taon ni mo, oy! Ikaw ba nag-abog nilang dahil Laura taong di mo tunong pagbalik ni Napita. Kaya mahadlo kang di malason pag-apel. Kalma lang. Ay, kalma na bitaw ko. Ay, nangugat ka man. Ay, why taon? Oy! Kuyaw, ita, nangugat ko taon. Awa ko Nangugat. O sa may mo to yung dahil Laura, ha? Ay, gusto ko siyang tabangan. Imo siyang tabangan. Kuyaw! Oy! Naguna-una ka laging tabang. Di ka magkamot tabang nila. Ilabi ang dahil Laura. Anong huna-huna man ka doon? Ay, ako lang nahuna-hunaan nga dili maayong pasagdan ako si Laura. Kay maluoy taon ko ninyo Andres. Kung natabangan ko man sila sa ilang gipahimo nila nako. Ako usab na ko gaayong utang kabubuton nga nila. Ay! Nakauna-una sa lagi ka, no? Kuyaw! Misayo ka man lagig mata, day. Wa ko kinatugan ng tirang. Day, Ang akong nauna tuwa sa kumbana. Og sa akong anak. Daplin mo! Wasay ni! Wasay, daplin! Daplin mo! Sabay-sabay yun siya, ay. Ay, wasay ni! Tirang, nata bisita. Ay, wa ba ka makasunod? Ba ka makasunod ayon? Ay! Dali! Dali dool dire! Dool na! Hinang milakaw ni mo! Hoy! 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 tay sagod. Oh. Siya ang bisita. Ikaw, Madam! Hoy! Madam, itawag niya. Ang di ta masagpaan sa tiguang. Ay, hala na, sulti gina akong tiguang. Sorry. Di na kong usap og litok og tiguang. Last na to, pag yung akong tiguang. ikaw madam. Kana, sakto na. Di na to mo litok og tiguang, ha? Ay, hinaya lang. Madam na itawag na niya. Class man sa nang madam. Ay, nganong ni akaman. Madam! Madam, di man takalaho siya ni madam. O, di man angay siyang naong. Unsa may imong toyo na Si Day Laura yan, Toyo. Ako itubag dito. Nganong ikaw Gusto mo siyang tubag, ay. mutabang ni Day Laura. Og nasultihan sab nako siyas na hitabo. Di ba? Di man ka gustong makakita ni Day Laura? Og desidido kang di na mutabang niya. Desidido! Iya, salamat kay ni. Malikuran na ng tiguang. Ay, si madam. Ay, hapit malitok ang tiguang. Last day ko malitok ang tiguang. Ay, madam! Dali. Lingkod, madam! Salamat kay nagpakita ka kanako. Hala. Abi ko pag di ka na gustong makakita namo. Di ka na gustong mutabang namo. Ay, pasaylo lang ko, Laura. Nakalitan lang ko sa akong gipanulti sa miaging adlaw. Pasagdi lang, madam. Ang importante nga ni akang makatabang nako. Tabangi ko nga makita kung akong bana. Ug maulian na sa untang akong anak. Bisan pa pilay-pay pangayoon nimong salapi. Bugti sa gipangayo ko nimong tabang. Sagi kaingon ko na. Nakalitan ko sa akong gipanulti ni Ardong mga miaging adlaw. Tabangan ko ikaw. Madam, Kaingon di kong hala, oy. dili na sa mutingog si Francine. Hala. Ug ang akong banan, nawa sa dagat. Ay, hala. Kay ko nakalingkawas pa siya gikan sa dagat human siya gihog niya itong higanting kugita. Ni ana unta ron. Hala. Mayong tag ni ana. Hala, oy. Di ko kapugong mo ingong hala, oy. Madam. Kaibaw Ansya. ko. Naibaw ko na og kag sapi. Tabang yun ha, tabang. Aron magkasapi kag dako. Hala. Pilosopo kagiyon, pisagon siya ka. Wasay ko. Padapog ka. Ay, hala. Wasay. Naalasap ka na, ha? Gidagat. Puno nga una ng pagka-insultador ni mo. Ay. Maukin ni ipalina sa bata. Og maukad to'y inyong buhaton. Sundag gayon ang akong gitugon. Kasabot? Hala. Ay, madam. Onya. Among sundan. Anya maulian yung kanang bata. Mutingog na ka na sa Francel.
O dili ka maghinuktok lang nagyapon o namuhilak. Buhatan akong gisugo! Sige, yaw. Ay, wasay. Buhatan ron mahibawan ang resulta. Wasay intawag ko, wasay ko. Tana, Laura. Ay. Samok ng tiguanga. Ay. Adoon na nato ang dagat diin gihug ang imong bana. Ay. Nga nata sa may baybayon. Og didto mitunga sa balagtigi ang dakong kugita. Ay, mupiyong ko. Hinaot pa madam nga ni ang akong bana sa palibot ug buhi pa. Sante Madam? Madam ngano? Nakitaan mo na ba ang akong bana? Ha? Hain siya! Tirang. Hoy. Ang bata eh. Gatungok. Ay, good Na, labaw pa kang gatungok diha, oy. Nasaan ito pang hupawa, oy, tirang. Mura mo itong 50 kadupa ang panghupawa. Pagkaluoy daw sa bata, oy. Aw, Makasabot man siya sultihan, pero nya. ngayon di man siya mutingog. Aw, hala. Sige, Hala. buhato na lang nato ang gisugo atong tiguang kwaknet. Si tiguan kwaknit ba? Lain magyud ang gibati nako atong tiguanga. Usa daing. Sige na lang. Tumano na natong giingon atong tiguang. Oo, wasay. Nakasago ka sa iyang gisugo. Mana, ganina na itong gihimo. Nagpaabot na si Sulta. Gani na lang bitaw tanggap paabot sa resulta sa atong gibuhat. Hala, ang ano man, hindi naman ko kapugong sige yung hala, oy. Hulo na Wa siya. pa man lagi. Mahibalik sa normal ang kinayas bata. Hala. Makahala man yun ko. Dong Fansel. Oh. Dong tingog ka na, Dong. Ah. Uy, Nagituman ni mong hangyo ni Tingog. Pero hilak. Hilak na. di gihapon kay hilak ra. Gahilak sa gyapon lang. Nandagway ay. Na, tulo ha. Wanam ko sa Tingog. Huway epekto. Gatungok lang gyapon. Huway nahimong gihatag nga palina atong tiguang abat. Wasay. Madam, mitamak na ta sa tubig. Dihang dapita. Ha? Dihang dapita. Ana dihang imong bana. Ana siya sa laon. Ana sa ilawom sa dagat. Ug Ug unsa? patay na ang imong bana, Laura. Dili! Dili ka na tinuod! Dili! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!